Pipila ka adlaw sa dili pa ang pinili ay mga pasangil sa vote buying nang gawas na. Aniya ang report. Sa FB page ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza, gi-call out ni ini ang atensyon sa Commission on Elections kay matod pa ng hatag og bugas si incumbent Mayor Junard Ahong Chan ug gihimo ang pagpanghatag sulod mismo sa iyang balay ug gipasukipan pa kini og mga sample ballots. Ubos sa caption, may video kining gibutang nga may pipila ka mga tawo daplin sa karsada nga nanagda og plastic nga daw may sulod nga bugas. Ang mayor nga gikuhaan sa iyang habig pinaagi sa text message miingon nga fake news kini. Samtang ang COMELEC mipasabot nga daghang mga anggulo ang tan-awon una makonsiderar nga ang gihimo usaba ka paagi sa vote buying. Ang klarohon wala ko ning sulting by that video that is enough or not. So, ako alang dito nga ug naay ebidensya, klaro nga ebidensya nga na nagpalit dito ang consideration, ang boto, then that's vote buying. Gidasig hinuon ni Attorney Marshall Sarno, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu, nga kun may mga ebidensya man sa vote buying, direktang isangat ang reklamo ngadto sa korte. Samtang sa Cordova, gibutyag usab sa hepe sa Cordova Police Station nga may nadawat usab silang pasangil sa vote buying kagahapon sa hapon. Apan bugtong hulagway lang sa mga kwarta nga may gipasukip nga mga pangan sa mga kandidato ang gipakita sa reklamante ug dili mismong ang nakadawat sa kwarta ang midangop sa police station. But his allegation is based on the information lang na nag-gathered niya from the citizens that may na-receive silang money pero wala talagang physical evidence. Picture lang ma'am, wala, hindi naman natin pwedeng ano yun na talaga. Dapat ano talaga, yung physical evidence talaga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.